and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Nga naman, ma. Gigunita man ang akong kamot. Higiti ka kumpahad ba? Bastos ba? Tamparuson ko pa bitaw. Hapit magubot, oy. Ngaig sorry. Ma, ayun na ka nag-usba, uy. Tigalig madumtan ka. Bitaw, nak. Adjust lang ko. Kay pangwarta ra gyud taon ning ako, nak. Ma, having money in your pocket is good. But having Jesus in your heart is perfect. Claire. Ako nang nabasahan, ma. Ug nakaingon ko, nga tinuod gyud. Maayo nga dunay kwarta ang ining bulsa. Pero kung naapod si Jesus sa imong kasing-kasing, mas laping maayo. Kay kung gipahari mo usab si Jesus, ilikay ka sa kadautan. Ug mahadlok pud ikaw nga mamakak. Anak. Pirmi pa na akong mapati, ma. Ilabi na panahon sa Holy Week. Nga pirming isibya. Unsay kapuslanan nga maangkon mo ang tibuok kaliputan, apan malaglag usab ang imong kalag. Kadiyat ra gyud, Claire. Ang saman, magmadri ka? Ma. Sa ako nang gikaingon, day. Maningkamot ko nga muuli ko og sayo. Pero kung dunay mga higayon nga malangan kong pauli, angay sad mong musabot. Naglagot ko si panulting Claire na. Murag gihasol ang akong tadlag. Hindi ko magunahon na si Agi Panulti. Mas may pagsayo ko mulakaw. Malto ko sa mall. Gusto ko mo inom og milk tea. Mawagtang patingali ni akong kalakot. Mag-ilis ako. Magtawagan ako si Craigie. Ug mag-abot mi dito. Magdali ko. Natuog pa ba kaskate? Uy, nag-ilis man siya. Kasiksigo niya. Nakasunglass pa. Ug nagda sa iyang bag na mahalon. Asa man ka? Musimba ko dong. Ha? Musimba ka? Uy, milagro gud. Unsa? Unsay milagro? Kuan, kining kuan ba? Karon ba magub mahitabo nga mulakaw ka o musimba ka? Ay, ikaw pa. Pasalamat ta sa grasyang ato na dawat. Uy. Mausad, labing maayo noon, Dekati. Anya, kuan sad, gahinan gid nato na si Lord og panahon. Asa man mo kuyog ka? Uy. Na, hugaw pa kay ko eh. Wa pa ko kapangandam. Sige, ako na lang. Oh, humuta gud nimo. Ha? Mura magagsanta nga iprosesyon. Ay, sa. Hmm? Nagbugal-bugal ka ba nako? Oo man. Bugal-bugal dito. Simbahan ko ng atuan nimo, di mapahumot jud ka, di ba? Mausad. Oh. Gikan ka mo simba, asa naman ka? Kuan tingali, moderetso na tingali ko sa trabahoan. Okay. May noon. Nya, amping ha? Natural. Sa tanang panahon, Franco, mag-amping ko tungod ninyo. Salamat, Kati. O sige na, arin ako ha. Bye. Sige, bye. Di ka lang mo kiss? Ha? Ay, wa na gyud ka taon. Uga na gyud ka. Oh. Unsa man? May nakitaan ka ng lain? Usa? Sino kitang lain ba? Dry ka na mo kain ako. Lakaw ko. Nagalit ka mo kiss. Asa ka? Nanimaho pa kong buwad. Uy, Ay, buwad isod anat o ganina. Ikaw ba noon sa mga bisag man ni maho pagkagpanos. Bana ko di ka. Humot na ka na para na ako, Franco. Oh, day Kati. Akalitse ba po di mo, oy? Ikaw ba, klaro lagi ka ikaw kay gusto na. Ay, kay gusto na ko? Gipulaan na ka na ko, Franco?
Pa'y nag-ingon nimo nga gipulan ko nimo? Kanang mga lihok ko nimo, klaro kaayo. Usa? O gana kay kanako. Wala di ko kadungog gabuday ka pa nako. Pero okay lang. Sabot ko ana. Basin og ang imong atensyon to ana ni Janice. Nga sexy, ang imong singer. Ha, hilom eh. Ilong, uy. Kani adtor gyud ka ana ba? Wa gyud taw na mahitabo eh. Bantay ka lang, gyud. Ha, sige. Limod yun kutob sa imong mahimo. Pero oras nga masakpan ta mo, na, ambot na lang, Franco. Maghikog yun ko. Kati! Nagtuo ka nagtiaw ko? Buhaton yun na ako. Oh. Pahiyo man ka. Ngisi man ka. Di ka mo to, oh? Nipahiyom lang ko tungod kay di gina mahitabo Kati. Posible pati ngali nga ako'y maghikog. Ano sa to? Mao na. Ano maghikog man kuno ka? Base na moabot ang panahon nga ako mabuang. Ano mabuang man ka? Ha? Ngano mabuang ka? Mabuang. Mabuang sa wadamhang pangitabo. Pero ipasalig na ko nimo. Nga kung mabuang man ko, di gud mahitabo nga garasan ko ang imong panit Kati. Tungod kay pinangga tika. Franco, Pero nabalaka lang ko Kati. sa pagi kabalakan nimo. Unsa ka no kung mahitabo nga mabuang ko ba? Mahinumdum pa ba ka ako nga mahal ti ka? Unsa? Tingalig, mo'y masuod sa kung nahuna ba nga kay nabuang nalagi ko? Pastilan, og mo'y masuod sa kung nahuna nga ikaw naglimbong na ako. Unsa? Nabuang ka na diha? Mao lagi, kung mabuang na ko. Hanggaw. Ug mo'y masuod sa kung nahuna nga ikaw nagbudhi ka na ako. Nga ikaw, dunay laing lalaki. Ug unya, masakpan ta mo. Ang kahanggaw nimo sa tanan mao gini mo muna nagbabuang ka? Mao lagi, kung mabuang gani ko niya, kung masakpan ta mo, ihawon ta mong duha. Nabuang ka na gyud, nahanggaw na gyud ka. Unya, hiwa-hiwaon ti ka. Abuang ka. Ichap-chap tab gid ti ka. Ikaw ba hanggaw gini mo oy? Buang biya nimo. Ano napataka naman kagsulti diha? Nabuang na ba ko? Ha? Abutan nimo hanggawa ka. Ay, ari na ko oy. Kitingal nabuang na ka. Asa naman ka? Chap-chapo niya ko nimo. Mo iset biya nimo oy. Hoy! Ay, ari na ko. Kitingalig mabuang ka. Buisit ka. Ha? Gikahadlogan ko nga moabot ka nang ikayo na Kati. Giampo na ko nga. Nga dili lang gid unta. Dili lang unta. Magkahanggaw yun. Hanggaw yun daw, Hana. Mabsad ako eh. Gikulbaan ng noong ko. Ihawon mi niya. Hiwa-hiwaon ko. Ay, buang yun. Dong! Seaside palihog, Dong. Si Sophia. Hello, Sophia. Asa ka ron? Padung ko small. Nga naman. Kung asa ka man, unya, idawit ko nimo. Pahibaw sa taong ko ha? Aron makatubag ko sa husto. Aha. Nga naman. Uy, nagkabunga-bunga ko sa pagtubag ni Franco sa iyang pagpangutana kung diin ang duha. Nanawag na ako, Jay. Nagpangutan na, Jay. Kalit siya din tawhana, uy. Tamparuson ko ning pahong na. Uy, ayaw pangaway ha. Di pasalig ra pa ko nga dili ko musumbong nimo nga nanawag siya. Ay, kalit siya na, uy. Naglagot ko, uy. Ayaw lagi ka lago tungod kay sad-an ka. Sophia. May utik. Asa si Papa? Oh, Day. Dali man to di sakay og motorsiklo. Murag dunay giapas. Asa man ka siya? Oh, wa ko mahibaw, Day. Bisan asa ka Kati. Sundan ko ikaw. Gusto na kong sutaon kung asa gid ka paingon. Kung sa imong makaliwakan. Musimba ka? Tanaw na ko. Kung tinud-an na gyud nga musimba ka.
Kate. Hello, Kate. Hello, Greggy. Asa ka karon? Oo, nga naman. Ay, ako pe. Magkita ta sa mall. Miss you naman. Karon? Yes. Sige na, pe. Ay, ako. Haba, Greggy? Magpaabot ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!